itlog ba? Muna siya ako ang panihama. Kung ano siya. Yung mga may labs, magpuan tao. Akong pagkaon, muna siya akong pagkaon. Siguro sa kubi ako mukha rice. Kaya lang siya. Kaya atong December o January. Paghan kayo ni pangkaon na. Ito ang timbang. So masugod ako kubi ng akong pagkaon. Hindi siya rin. Bill. Egg. Keto diet. Sus, maunsa man niya akong itlog. Dili man siya kung ano pagkalungkag sa itlog. Madumot siya. Kira na siya. Bugnaw, hindi siya gikan sarit. Kalungkag siya daan. Matunga sa kanya ako, sa kanya ugtong, singalan anak. Sama rin siya akong kaunan. Tapos, na siya sudan. Siya sudan ng rice. Ano na siya sudan kapag dili yung pag-umon. Hold sa impian. Isang kasi hasa sa karne. Pork. Na siya pares ang imong utan. Kaya no rice na siya. Kaya tubo akong timbang. December o January. So, hindi siya ako ano. May labs man akong pagkaon oh. Keto diet. Busog lang kaan niya. Basta naalan siya ay sudan. Utan siya ug niya itlog, niya sudan part niya jud siya solid sudan. So red bell kani at salad po. Mga na kaninyo mga may labs. Kainan na. May labs na mga unat pa di na o. Ano na akong pagkaon karon na utan, itlog. Ano ta? Gigutom na ko. Atong December kaon og cake, chocolate, bisan unsa na lang. Mga biko puto bawon to New Year. Tubo. Udag. Masih tagkaon ba kanang tamis. Tutubo sa tamro sa tagka ng gikuan ng baking ko ng gis. Sudan ini mo pinakakanon ganamot lang ka kaya wak may lami og di magkinamot ko nami magkinamot niya itlog. Para di ka mag-uga. Kani siya ang red bell kay tamis. Kani tamis niya dagan siya water. Tubig. Ganahan ko. Lami.
Duhan namin aning mukha magsagbot dire kay namin mga rabbit niya, mga salaw ka mo. Ay. Tawaan ko sa kumbana ba. Iwi-iwian ko na. Akong nagkaon to. Kuan ta kay pataka putag ka kita ra ba makantos tong lawas bugas kaya. Mag-low carb lang sa ako. Balik na sa kulit ng paukan kong rice. May labsog, di mo mukha og rice, mukha kong siya muragang sudan niya utan. Kung walay rice, sudan niya utan. Itlog. Ba't na mahurot? Nalamit ka ayaw siya ba? Red bell at salga dagko kanang putok. Kung man nagkaon magkuan na siya patatas. Kung pa patatas dengan magkarne po pwede po pero kusa lang uduha. Ito labit lagi kape. Magkaon yan hindi siya kape kanang kuan ba? Dark coffee. Ako na siya kasama ko na siya sa keto ang dark coffee. Busog na ko. Doon ko lang yung dahon kasayang mahiman akong rabbit ani na dogay ba mahal ba yung utan dire utan dire mong anira dyan mga repolyo mga spinach kakaong kag alagbati, kalamunggay, ato kasi iskan Asya tindahan, ba't kamahala na dili pa dyan puam presko putos ng plastic. Gamay na lang.
Dahil tambusog, basta na ka ng green. May karne, may paris. Imo lang kusit-kusion. Kusit ba mo? Wala na kahit anong gusto ba? Hindi doon siya na gre ni mong kauno no, sa kung magkuan ka, mag-diet ka, niya na karne, dali raman na siya makuan. Dali ra ka mahirisan, ma-digest na sa imong kuan. Di pang kaon. Busog na ko, hapit na manurot. Gumbang yan, kaon sa kamay. Bakit ka naman pa? Lakon. Ako na sila yan. Next na kong vlog. Parang kami ko. May baba pa nga timbang. Baka niya akong taon. Utang. Itlog ko. Sudan. Minsan ko siya sa kagi. Ay, Paris. Gusto lang. Pero kung ang magbukatan niya, kaya lang. Sa gusto lang. Ako nito. Wala ko rin. Okay. Sino ba yung magkailan na ta? Lawas na. Ako. Suya na po. Magkailan sa mga kaon. Pero ako lang. Ako lang style. Akong lifestyle. Nga lang. Sabot. Pero, with support. Napin siya isda una. Nabusog na ako. So mga my love, salamat. Salamat sa inyong pagtanaw sa akong video. Salamat. Sa sunod na vlogs. Salamat ng marami. Thanks for watching mga kalala.